Good morning. Tata sa atong amahan karon kay once in a blue moon rata mo visit. Kan, iuntag. Yan na. Oh, sana all. Amping ah. Make sure jud na nakagida nga relo. Hindi dyan ang agad kanya relo nasi mong kilid. What? Alright. We're ready. Yun. Alright, may ngud to dito nan. So kaya siya gitalk about sa kaninga sakyanan namo, which is ang Tamaraw. Kanya ipa condition daw. After na ay daw pa-drive on daw sa ako og pati kang kuya. Oto. I can't wait to drive this our family car. Gusto niya ilista og makina nga diesel. Pong pasawang amahan, makina daw ani sa ano na marag dili na daw ka lahutay ba. Isang stock niya. Let's see how it goes. Ano yan ako papa? Sige. Uy, problema pa. Una, mangan basan sa tag ano, makina nga diesel. If you want. Ganaman si papang automatic transmission kay para makagamit po si kuya. And yan, ako dure init kis na nun. Hopefully, masugdan na ni siya kay ako po ka-try dyan ani. Tabi na ako pa ka-try ni mo drive sa nga mong sikanan. Ever since. Aron, ang galit ha. Asa pa? Okay. Okay guys, if na sa area di sa Babangkal, if na gusto nga coffee, dire na mo sa Cafelia, which is the best sila mga coffee dia. Natay atuan nga kananan. Kani nga store is one of my batchmate ako sa high school. Bago pa may open lahang store, usually ako nabawaan na is mga platter, sisig, ganun sa ba. But, let's try it. Pretty sure the pitch siya sa may, kanang makita sa airport. But, tanaon. Kasi malabayan na to. Okay. This one's traffic, so alright. Right. So, usually nara dire sa left side. Nene na takbo. Yep, this is the one I think. Actually, layo siya. Nagyan na din ako ni. Okay.
Sama rin ni guys, kaya atot po ko nakitaan tara. If there was, but let's see it, find out. Busuga pa tayo. So, manaman, natukaon. Thanks to Ma'am Shane, one of the owners sa Paris Sisig Station. Dire sa General Avenue Road, Basak, Lapu-Lapu City, near sa Concepcion Dental Clinic. If wala pa ako masayop. You know, you could try there to eat their sisig, their pastel and everything. And actually guys, sulit. Lami lang magluto nga sisig, fish pork. Sayang wako kaabot sa chicken, but soon if ever makaato ta balik. Actually guys, ang gasto ra jud is only 100 pesos. So just you order the pork and chicken sisig with rice, and pwede na soft drinks na or tubig. Yun na, sulit na imong kaon, sulit na imong pamahaw, kaniudto, or even kanihapon. Yun. Just like their page guys, Kari Sisig Station. Alright, mga kaon. So let's go to the La Nueva kay namalihog ang atong amahan nga magbalot. Oh, smart. Alright, let's go to music.